Mga kasuri, magampo kita. Diyos nga makagagahom sa tanan, Diyos nga nagbuhat sa langit ug yuta, mga butang nga makita ug mga butang nga dili makita. Karon ani ako aron ipebalo ang tumaturan nga gisigutan sa Biblia nga gihimo ni Lucas. Aron ang tanan nang hinata ko nga mas makaamgo ug adunay mas maayong pangunahon kung kini imong kabubuton Ginoong Dios. Na ang tanan makakaplag niya ng kaluwasan uban sa kinabuhing dayon. Busa panalipdi ug gihaya ko bisan tuod kining nagsampit kanimo usa ka taong makakasala. Pasaylo akin. Nasa social media ako nagpebalo nga matinud-anon. Dili korap o dili philosophical nga pamagi. Ginoong Dios, king tanan akong itugyan sa ngalan sa atong Ginoo nga si Kristo Jesus ang atong naluluwas. Amen. Mga kasuri, maayo nga pagpanginabuhi kanatong kanang karon atong sugdan ug atong tun-an pag-ayo ang sinugdanan may tungod nining Biblia nga mabasa lamang base sa mensahe ni Lucas sa Lucas kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa versikulo 4 Biblia. Mga kasuri, ako magprebalo kaninyo bahin ini nga gigikanan sa Biblia. Tungod kay adunay pipila karon nga mapasigarbuhon sa ilang kaugalingon ug nag-angkon nga ang ilang denominasyon natukod sa wala pa gibuhat ni Lucas ang Biblia. Walay sapayan kana. Bisan kung ang ilang denominasyon natukod sa wala pa mabuhat kining kalibutan. Ug adunay pipila karon nga nag-angkon usab nga sila puno ang tagiya o nga ang Biblia gikan kanila. Apan dili sila makapakita sa bisan unsang referensya nga biblical ug ebidensya ngadto sa social media aron nga mapamatud-an nila kini. Apan ang ilang mapahayag mao nga mahulog na lang ngadto sa heresy history. Apan ang pangutana mao kini, nganong ang Biblia nga gimugda ni Lucas naghisgot man kini may tungod sa bulahang Sabat o Sabado sa Espanyol nga atong mabasa sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 nga sila nga naga-celebrate wala hinuon nila kini gisaulog kada tuig. Mausab ang pulo nga paraiso nga atong mabasa sa Lucas kapitulo 23 versikulo 43 nga mao ang kapadulnganan sa usa ka espiritu niadtong mapailubon sa ilang kaugalingon sama sa usa ka kriminal nga tuana mga 2,000 ka tuig na ang miyagi. Ug ang pulo nga hadis nga atong mabasa sa Lucas kapitulo 16 versikulo 23 nga mao ang kapadulnganan sa usa ka espiritu niadtong nagpasigarbo sa ilang kaugalingon sama sa usa ka dato nga atuana mga 2,000 ka tuig usab na ang miyagi. Samtang ang adlaw sa paghukom wala pa maabot nga gitagana sa atong Ginoong Dios ug adunay uban pa nga gisgutan sa Biblia. Una-una usab nila nga aduna usab kita kabalo nga makasabot bisan tuod dili kita mga profesional sama ni anang mga accountant, inhinyero, abogado, physician, teacher, military o police commission officer o non-commission officer o uban pang nagkalain-laing mga professional. Sa military gikinahanglan gayud ang specific mao nga naa sila gingon verify first before confirm.
wala ko kabalo kung nasabtan kini sa uban. Kay alang nako, once nga kana sila mga professional, makarelax niya kung makatuon og maayo sa Biblia, hangtod nga kini makamatron, unya ilang mahibaluan nga bakak di ay ang atong mga gipang tudlo. Sigurado ko nga kita pa niya ang maulawan sa atong gihimo nga walay specific. Expect the unexpected. Sa pagkatinuod alang kang Lucas, ang Biblia nga iyang gimugna may usa ka kasaysayan. Gihinganlan kini ni Lucas nga Biblia tungod kay iya kining gihusa ang tanang Holy Scriptures nga iyang nakolekta gikan sa mga Israelita nga mao ang 39 ka libro nga nahimutang sa daang tugon. Sa uban gitawag kinig ang daang patidsaan. Ug ang bagong tugon sa uban gitawag kinig ang bagong patidsaan. Nga mao ang 27 ka libro nga gisulat sa uban nga mga alagad o apostolis. Nakip ang 2 ka libro ni Lucas nga makasaysayanon usab isip mga nagpamatuod mahitungod kang Kristo Jesus. Sumala sa libro ni Lucas kapitulo 24 versikulo 48 Biblia. Kamo mao ang mga saksi nini mga butang. Usab sa buhat kapitulo 1 versikulo 6 hangtod sa versikulo 8 Biblia. Ug unya sa nagatigom sila, gipangutana siya nila nga nagingon, Ginoo, niini bang panahon na karon igapahuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Ug siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo samahan pinagi sa iyang kaugalingong kagahom. Apan kamo magadaw tinuon og gahom sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao unya ang ako mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Apan may tungod dining bersikulo 6, may tungod sa pangutana gikan sa mga apostolis nga mao ang ilang pagtuo sa pagpayuli sa gingharian sa Israel. Kay sa pagkatinuod, ang atong Ginoong Dios mismo ang nagsugod sa paghari sa mga Israelita kaniadto. Samtang si Moses gihimong commander. Ang sinugdan sa paghari sa atong Ginoong Dios ibabaw sa mga Israelita mao ang pagtawag kang Moses hangtod sa panahon nga ang mga anak ni Propeta Samuel nahimong maghukom sa dihang ang mga Israelita mipuyo na sa Kanaan nga mao ang nasod Israel karon. Busa ang Ginoong Dios naghari sa mga Israelita mikabat kinig mga 100 o 100 ka tuig ug sobra pa. Unya ang mga Israelita nag people's power kini atubangan ni Propeta Samuel. Busa sa walay pagduha-duha, ang hari nga Ginoong Dios ni kanaog sa iyang katungdanan isip hari sa mga Israelita ug gipulihan ni Haring Saul nga ilahan ng parente. Unya ang Ginoong Dios wala mahimuot sa daotang mga buhat ni Haring Saul. Busa ang gahom sa iyang panimalay nabalhin ngadto sa panimalay ni David nga mipuli kaniya ingong hari. Pipila ka tuig miagi ang anak ni Haring David nga si Solomon mipuli na usab kaniya ingong hari. Niadtong panahon na ang Israel nahimong bantugan ug ang gingharian sa Israel nahimong labing gamhanang nasod sa tibuok kayutaan. Busa ang unang hari sa mga Israelita
mao ang atong Ginoong Dios. Ug kini nga kasaysayan dili gayon nimo mabasa sa bisan unsang libro sa kasaysayan o sa internet. Human sa paghari ni Solomon, ang mga Israelita paingon na kini sa kalaglagan hangtod nahulog sila sa mga kamot sa Imperyo Babilonya. Ubos sa pagmando ni Haring Nabucodonosor nga karon mao ang Iraq. Mao kini ang hinungdan nga naguba ang gingarian sa mga Israelita tungod sa daotang mga buhat nga nahimo sa pipila nga nahimong hari sa mga Israelita. Nga misamot pa sa panahon ni Hari Matanyas nga mao si Sidekias, sa dihang ang uban gipatay, gibihag ug gidala ngadto sa Babilonya. Sa paglabay sa mga panahon, nailalom na usab kini sa colonial government sa Imperyo Persia nga karon mao ang Iran, ug sa uban pangkanhing mga gingharian. Busa gikan sa pagkabihag hangtod nga nahimong estado, wala sila kaugalingong konstitusyon ug wala usab sila kaugalingong sundalo. Ang Israel nahimong independente lamang niadtong tuig 1948 o 1948, pila ka tuig human sa ikaduhang gubat sa kalibutan o World War II. Apan dili na kini usa ka kingdom of Israel nga mabalik ang sistemang monarchy government, kundili usa na kini ka State of Israel nga adunay sistemang parliamentary democracy. Apan kini nga bahin ako lamang kining ipadayon sa sunod kung adunay panahon pa. Karon mobalik kita sa sinugdanan may tungod nining Biblia. Pero sa dili pa ako magsugod, kung inyong maganahan kining topiko bahin sa Biblia, palihog lamang i-like o i-share o i-subscribe usab para ma-update kita kanunay sa uban pang matinud-anong mga topiko nga akong ipabalo sunod kung may panahon pa. Sa pagkatinuod mga kasuri, mao nga gitawag kining Biblia kini ni Lucas tungod kay adunay duha ka grupo sa mga libro nga gihiusa sa sulod nini. Tukma kayo ang kalugan nga atong mabasa sa Merriam Dictionary may tungod sa Biblia nga gihimo ni Lucas, meaning the Christian scriptures consisting of the Old and New Testaments. Nga kung atong hubaron sa Cebuano, naglangkob sa daan og bag-ong tugon. Busa dili mas layo pa sa usa ka milya ang kahulugan nini, kundi mas duol pa sa usa ka metro ang gipasabot sa maong dictionary. Tungod kay ang pulong nga Biblia gikan sa pinulungan nga Grego nga mao ang ngalan sa basahon nga gihimo ni Lucas. Tungod kay si Lucas usa ka Grego, kini usa ka basahon nga adunay daghang libro. Pananglitan, kung ikaw usa ka Japanese, kung maghimo ka og usa ka butang o libro, siyempre ang ngalan sa butang nga imong gimugna magikan gayud sa imong pinulungan nga Japanese, dili Chinese. Kung ikaw usa ka Chinese, kung maghimo ka og usa ka butang o libro, siyempre ang ngalan sa butang nga imong gimugna magikan usab sa imong pinulungan nga Chinese, dili Japanese. Sama ni Dr. Jose Rizal, naghimo siya og mga libro, usa nini ang iyang Noli Me Tangere nga ginganlan gikan sa pinulungang Espanyol, tungod kay kinatsila man ang pinulungan sa atong nasod kaniadto. Ug ang atong nasod usab ubos sa kolonya Espanya niadtong panahon na. Busa ang Noli Me Tangere nagpaila nga si Dr. Jose Rizal ang nagsulat nini. Ug si Dr. Jose Rizal siguradong nailhan nga tagsulat sa Noli Me Tangere. Mausab ang Biblia, nagpakita nga si Dr. Lucas
ang naghimo nini. Og si Dr. Lucas siguradong nailhang ingong author sa Biblia nga mao ang gipasabot sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4 Biblia. Mao nga ang pulong nga Biblia gikan man sa pinulungang Griego. Bible sa English ang bay nagpasabot duha. In prepiso Latino. Pareho lang usab sa bisikleta o bicycle sa pinulungang English. Gitawag og bay kay naay duha ka ligid. Mao nga bay. Kung atong i-search kini nga link nga nakasulat sa ubos, ato makita kini nga tibol. Ug ang tibol adunay tulo ka kolom. Kolom numero, kolom prepiso Griko, ug kolom prepiso Latino. Ang number 1 sa kolom numero, mono sa prepiso Griko, ug yuni sa prepiso Latino. Ang number 2 sa kolom numero, di sa prepiso Griko, ug bay sa prepiso Latino. Ang number 3 sa kolom numero, tri sa prepiso Griko ug ter sa prepiso Latino. Mausab ang number 4 hangtod na sa number 10. Mga kasuri, alang nako si Lucas gihinganlan nako usa ka halangdong tigsaysay tungod sa iyang pagkamayong organisasyon sa Biblia. Pero hinay-hinay lang nako ni pagpebalo aron mas masabtan usab maayo sa uban nga nagtan-aw sa akong pagpebalo karon. Kay kung ato kining paspason, siguradong maigo kita sa basahon nga mabasa sa Proverbs kapitulo 29 bersikulo 20 Biblia. Nakakita ba ikaw sa usa ka tawo nga madali-dalion sa iyang mga pulong, aduna pay paglaom sa usa ka buang kay kaniya? Wa nga hinay lang na nato kini, dili nato paspason. Sa unang bersikulo sa unang kapitulo sa libro ni Lucas, sanglit daghan man ang nangako sa pagtagik ug kaasuyan, may tungod sa mabutang nga nahitabo sa taliwala namo. Kini nagpasabot nga niadtong mga panahon na ilabi na human sa pagkayam ni Kristo Jesus. Nga kini si Lucas samtang naghimo sa usa ka kasaysayan may tungod sa usa ka kaibulungan o usa ka talagsaon nga tawo nga si Kristo Jesus. Nga siya dili lamang siya ang nagsulat aron sa paghimo sa usa ka kasaysayan. May tungod sa mga panghitabo, pagkatao, pagginabuhi, pagkamatay ug pagkabanhaw, may tungod nining iyang gihinganlan usa ka talagsaon nga tawo nga nahitabo sa ilang panahon. Apan adunay uban usab sama ni Apostol Mateo, ni Marcos, ni Juan, ug tingali adunay mga Romano sab kay Imperyong Romano man kadto nga panahon. Mga Griko ug usa na diha si Lucas nga mao'y nagngalan og Biblia nga iyang nahimo. May gipasabot sa minsay ni Lucas sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 1 Biblia. Sa ikaduha nga bersikulo sa unang kapitulo sa libro ni Lucas, ingon sa pagbilin niini kanamo sa mga tao nga sukad sa sinugdan, mga saksi nga nagpakakita o mga ministro sa pulong. Kini nagpasabot nga kini si Lucas samtang naghimo siya og kasaysayan may tungod sa usa ka talagsaon nga tawo, si Kristo Jesus. Siya sama sa usa ka sulugoon nga gisugo kaniya. Apan sa pagkatinuod, wala kini gisugo kaniya. Sama sa usa ka sugo nga gihatag ni Kristo Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Apan alang kang Lucas, ang iyang gihimo usa lamang ka voluntaryo tungod sa pulong nga ingon sa ato pa murag
Usab ang tinugdan kay tungod sa pulong nga sukad sa sinugdan. Nagpasabot nga sukad gibuhat sa Ginoong Dios ang langit ug ang yuta. Sumala sa basahon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 Biblia. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Mao nga gikolekta usab ni Lucas ang Tanakh Holy Scriptures sa mga Israelita. Og interview usab ang mga tao og mga ministro nga nalambigit og mga propeta tungod sa pulong nga mga saksi nga nagpakakita og mga ministro sa pulong. Kini nga pulong nagpakakita mao kini nga mga propeta sumala sa mensahe ni Lucas sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 2 Biblia. Sa ikatulo nga bersikulo sa unang kapitulo sa libro ni Lucas, giisip ko maingon nga nasubay ko man sa hingpit ang kaagi sa tanan sukad sa sinugdan. Nga daw maayo kanako usab ang pagsulat alang kanimo sa usa ka maayong pagkahanay nga asoy o labing hamili nga tupilo. Kini nagpasabot nga ang kalampusan ni Lucas sa iyang mga kahago may tungod sa iyang mga pagpaningkamot pinaagi sa pag-interview, panuki-duki o pagkulikta sa tanang butang gikan sa mga tao nga nagpakakita, mga ministro sa maong ebanghelyo, mga disipulo o mga apostolis. Sa mga panghitabo may tungod sa pagkatao, pagkinabuhi, pagkamatay, pagkabanhaw ug pagkayan ni Kristo Jesus, lakip na ang Tanakh Holy Scriptures sa mga Israelita. Tungod sa pulong nga ang kaagi sa tanan sukad sa sinugdan, nga sa ato pa na kumplito og maayo, walay sipyat. Usab ang mga basahon nga gisgutan ni Jesus mabasa sa basahon sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 44 Biblia. Ug unya mingon siya kanila, kini mao ang ako mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo, nga kinahanglan gayud matuman ang tanang nasulat may tungod kanako diha sa kasuguan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo. Dugang pa ang hapsay nga pagkahimo, hapsay nga pagkasunod-sunod sa mga nakolekta ng mga impormasyon ug mga libro. Mao nga ang mga libro nga gikolekta gikan sa Tanakh Holy Scriptures gihimo kini nga bahin sa daang tugon. Ug ang mga libro sa mga disipulo ni Jesus nga nagsulat gihimo kini nga bahin sa bagong tugon, lakip ang duha ka libro ni Lucas. Ug mga kapitulo o mga bersikulo alang sa dali nga magitan gikan sa numero 1 hangtod sa ikapila nga numero. Si Lucas sama sa usa ka journalist tungod sa pulong nga ang pagsulat alang kanimo sa usa ka maayong paghanay nga asoy. Usab ang iyang dakong pagtahod niadtong nagpasakop sa Ginoo nga Dios tungod sa tinguha nga makabaton og kinabuhing dayon. Ug dinhi usab kita nahibalo nga siya usa ka Griego tungod sa pulong nga o labing hamili nga tupilo. Tungod kay ang hubad sa pulong nga tupilo o tupilos sa English, friend or lover of God o higala, o niadtong nagpasakop o nakighigala sa Ginoo nga Dios, sumala sa mensahe ni Lucas sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 3 Biblia. Sa ikaupat nga bersikulo sa unang kapitulo sa libro ni Lucas, aron imong maila ang pagkatinuod sa mga butang nga gikasugilon kanimo. Kini nagpasabot nga alang niadtong nagpasakop o nakigigala sa Ginoo nga Dios tungod sa tinguha nga makabaton og kinabuhing dayon, nga adunay paglaom, mubati gayud nga matinud-anon gayud ang mga gihimo ni Lucas. Nga sa ato pa ang iyang paghago wala gayud masayang, bahin sa iyang mga pagpaningkamot pinaagi sa pag-interview, panukiduki ug pagkolekta sa tanang butang gikan sa mga tawo nga
nagpakakita sa mga ministro sa maong ebanghelyo, sa mga disipulo o mga apostolis, sa mga panghitabo may tungod sa pagkatao, pagkinabuhi, pagkamatay, pagkabanhaw ug ang pagkayab ni Kristo Jesus. Lakip na ang tanak Holy Scriptures sa mga Israelinhon. Dugang pa ang atong pagpaningkamot sa pagbasa sa Biblia nga gihimo mismo ni Lucas, dili makawang ug pagkaanindot gayud ug igo na alang sa kaluwasan. Sumala sa mensahe ni Lucas sa Lucas kapitulo 1 versikulo 4 Biblia. Mga kasuri, mao nga ako nakaingon, kung wala mitunga kining si Lucas, walay Biblia. Kung wala ang Biblia, walay kamaturan nga mapadayag. Busa ako mismo nga nagpaybalo kaninyo nining kamatuoran na wala ko kadluki niya nang nagdilaab nga linaw nga kalayo og asupre. Tungod kay kining akong mga topiko sa Biblia ni Lucas, pinasubay ko kini dili kurap o kini dili usab filosofikal nga paagi. Ang mensahe ni Lucas nga mabasa sa iyang basahon sa Lucas kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa versikulo 4 Biblia mubo ra kayo. Apan kini nagpasabot nga ang kasaysayan nini kaylap kayo. Alang nako, walay butang nga walay mensahe gikan sa tagsulat. Apan ang tagsulat adunay usa ka mensahe alang sa usa ka gihimo. Mga kasuri, ang sunod nako ipaybalo kaninyo mao ang may tungod kang Lucas. Kinsa kini si Lucas? So kini nagaingon kaninyo nga dinhi nilang kutob ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagtan-aw nining akong pagpaybalo. Sama ko usap pa kung ganahan mo sa akong matinud-ano nga mga topiko nga dunay referensya ug ebidensya, palihog lamang i-like, i-share o i-subscribe usab aron kanunay kitang updated sa akong sunod nga pagpaybalo kung adunay panahon pa. Ang Ginoong Dios nga makagagahom, magapanalangin kanato, maglamdag maayog mangunahuna alang sa tanan ug manghinaot nga kita pagatagan kay gayunan para sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen.